Oh, mga bay. Mga una po ta, mga bay. Kay, murag gutom naman. Oh, gutom na kaya mga bay na namulawan dahil ko. Atong mga bulawan bitaw mga bay nga gibilin sa mga hapon atong unang panahon. Ako ikot-kot. Oh, ang sige paabot. Op. Sabaw. Grabe. Lami ay higop mga bay kining nag-eskwela bitaw tabay. Lami kay gyud ihigop. Sino? Grabe. Masaya paabot. Kumbati na. Suda na ako mga bayo. Manok. Oh. Isa. Manok mga bay ha. Suda na ako. Duha. Oh. Mga bay. Suda na ako ha. Manok. Tulo. Op. Oh, masaya ipaabot. Kao na pod. Manok. Grabe. Linta mga bayo. Abi ay. Dami linta dito mga bay. Oh.
Wala na mga bay. Dagamay. Ako kasa, wala na.